duol sa Blessed Sacrament. Kaya gani, daghang kaayo din sa Pilipinas ang mga prayer rooms o ang tawag ana, I forgot the term, na naakita dito dati, dito sa may puno sa kahoy. Pero kitang-tang nato kay I was planning to put somewhere here para mas duol na kaayo. Anyway, we are celebrating today the solemnity of the Corpus Christi. O nakabasa ako og simple na istorya na may kinalaman sa Blessed Sacrament. Tuguti ako magbasa ni ini para maintindihan nato. During the Boxer Rebellion sa China kini nahitabo, Boxer Rebellion, the government sent soldiers to destroy Catholic churches. Imagine, ha? Nagpadala ang gobyerno og mga sundalo para gubaon ang mga simbahan Katoliko. And then, a little girl was praying at the back of these churches when the soldiers came. Finally, they broke into the tabernacle. Tabernacle na, ha? They broke into the tabernacle and threw the Eucharist all over the floor. Sabwag ang consecrated host diha. And there were 32 na hostya na nagkatag daw. 32. Significant kini na 32. And then, ang pari was placed under house arrest in the rectory. And that night, he watched as the little girl slipped past the soldiers outside the rectory and niadto sa simbahan. Ang babae na girl niluhod before one of the scattered hosts. Halimbawa diha, niluhod siya diha on the floor and nag-ampo. She prayed. Then, she bent down, niduko siya, and consumed the Eucharist. Usa lang. Pagduko niya, iyang gikaon, pinaagi sa iyang dila without the help of her hands by licking him off from the floor. So tanawa ang nahitabo ni. And gibuhat niya kini every night for 32 nights. Kay 32 man ang hostya. So for 32 nights. On the 32nd night, after she had consumed the final host, she accidentally made a small noise. Kay nakabuhat man siya og gamay na tawag noise. Nakaalinggat ang gwardya. Pagkatapos, it was enough to wake up the guard. And the priest natanaw sa pari na gibukod o giadto sa gwardya ang gangmay bata na nag-consume og host. And nakita niya with his own naked eye kung paano gipatay ang bata sa sundalo o sa gwardya with the use of the butt of his rifle.
So ang rifle, gibunalan siya sa base sa rifle og siya namatay. Nga naman kay gisir ko kini na istorya kaninyo para kita magpakamatay sad dili kundili tan-aw nato behind the story. Dito nakit-an ko kung how precious, how being loved by the little girl si Jesus na usa kapagkaon nagikan sa Blessed Sacrament. Karon gisaulog nato kini. Tulo lang ang akong gipamalandungan na pulong. Mao kini natulo. Una, presence of God. Ikaduha, priesthood of Christ. Ikatulo, precious food. Tulo lang kapi para dili nato makalimtan. Tulo kapi. Presence, priesthood, precious food. Lang kini. Pangigsoon, kung minsan ang atong kinabuhi, very sad kita. Very sad. Aside from being very sad, luya ang atong kinabuhi. Tapos, mangutana kita, oy, ngano kay nagsubo ka man, ngano kay luya ka man, ngano kay parang wala ka na kinabuhi. Usually may tubag. Nilakaw manggod si nanay, nilakaw si papay o papa. Ano man, gimingaw ko. That means, the presence of the person is very important. May naka-istorya ako dito the other day, dito sa likod, bago magmisa sa 5 o'clock in the afternoon. Niingon sila, Father, dili pa ako nakamove on. Dili pa ako nakamove on. Dugay naman namatay ang ako. Bana, di pa ako nakamove on. Ha? Di ka pa nakamove on? Let go na. I-let go na, ana. Pero, the fact na nag-ingon siya, dili pa siya naka-let go o nakamove on, kay gipangita pa niya ang presence sa iyang pinangga. Diba? Very important talaga ang presence. In the same manner, we need the presence of God in our lives. Kaya nga, may ang ibang tao, very reflective. Halimbawa, pagbiyahe ko, from here to Bicol, 19 hours na biyahe. Nag-inusara ako. May dala ako sakinan. 19 hours. Father, dili ka na gikoyawan na nag-inusara ka. I am not alone. Ingon ko, I am not alone. Christ is my companion. Naalang siya sa akong tabi. Sa pagbiyahe ko, naalang si Kristo. Lord, ayaw ako pabayae. Kitang duha magbiyahe. Presence of God. Very important kaayo na. Very clear sa sinabi na Abraham Maslow, tulo lang ang kinahanglanon sa usa ka tawo. Needs yung gitawag na physical need o physical need, food. Kailangan na. Dini sa precious food, one of the needs is o physical needs, food, pagkaon. Yan. Karon, ang social need, sabi ni Maslow, is very important. Diha na musulod ang presence of a person. Social need nato ka na. Kaya, very important kaayo. So, just imagine, tangtanga na Blessed Sacrament. Wala kita Blessed Sacrament din Huwag magmisa kita. Kulang.
Pero pag nag-celebrate kita, naapa siya, dako ang impact ana. Maka-influence ka na to. It will make the atmosphere festive because of the presence of Jesus. So mao ka na, sabi gani ni Fulton Sheen, kinahanglan ang pari mag-holy hour every day. Sus, na-challenge ako ana, kay every day man. At least 1 hour every day. Nga naman, kay mag-holy hour daw ang pari. Kaya, kay mabalance daw ang spiritual and practical life. Kay, dako ba yung temptation na, sige lang trabaho, ikuan man na, isabihin man sa breadwinner sa pamilya, wala ako panahon nga man, nagtrabaho man ko, palusot, trabaho lang ang sabi para dili makasimba, trabaho. So, ang Blessed Sacrament balances the spiritual and the practical. Sabi ni Fulton Sheen. Maayo. Pagkatapos, sabi pa niya, the more na kinahanglanon nato ang presensya sa Ginoo sa Blessed Sacrament, we will be able to live what we preach. Live what we preach. Na sige lang ang Saba, wala namang makitaan sa tunay na kinabuhi. Pero sabi ni Fulton Sheen, kung pirmi kita mag-adore sa Blessed Sacrament, the Corpus Christi, mahimo kita na dili lang tagapamaba sa pulong sa Dios, kundili tagabuhat sab niini. Wow. Maayo di ay na. Anyway, we need the presence of God in our lives. Una na. Ikaduha, nasabi ko, priesthood of Christ. May Blessed Sacrament because of the presence of the priest. Wa man mahimo na body of Christ kung walay pari. Kay mauman ana ang iyang i-consecrate during the celebration of the Mass. Kaya kinahanglanon nato ang pari sa atong community. Or let us truly appreciate our God who is the high priest. Si Kristo mismo nahimong high priest. Kaya grabe kaayo ang wisdom sa atong Ginoo. Gihatag na niya, gihatag na sa amahan ang iyang anak, dili pa sapat. Nagpakahimo pa siya na maging pan para ang katawhan mukaon kaniya. Grabe. Unconditional love talaga. So, along this line, magsuporta kita sa mga seminarians, kay karon may crisis of priestly vocations. May crisis. Dati, ana ang nagpapari. Ana, karon, ana narang. Kaya, kinahanglan nato sa pamilya nato, dili magsuporta, kundi to encourage that one of our members will become a priest, will become a sister, maho ka na. Ngayon. So, priesthood of Christ. Ikatulo, precious food. Precious food. Pagkaon kini, dili lamang sa atong lawas, kundi sa atong kalag o espiritu. Kung mangaong kita, ganahan kita musudod sa kanan na may unli rice. Ganahan sab kita musulod sa mga pagkaonan kanan na
eat all you can to entertain our body. Pero ayaw kalimti ang kalag. Napakaon naman nato ini sa unli food. Di nila nga sa simbahan na atong kalag. Kaya kung dili nato ini pakanon, maluya kini. Kabigong kini sa atong unod ang atong lawas. Okay. Kaya importante kaayo ang food for spiritual life. At least mabalance. Pero dili mabalance eh. Kumbaga ang pagkaon sa lawas o pagkaon sa kalag, maana man kung sa barko. Walay balance. So, panikamutan nato na ang kalag nato mapakusog pinaagi sa pagkaon na gikan sa langit. Unsa man ang pastoral lessons na makatunan nato kini. Una, the more we eat sa pagkaon ni Kristo, the more we are one with Him. Dili we are one with the world, but we are one with the Word. Importante kaayo kini mga igsoon. Ikaduha, the more we eat the body of Jesus, the more we are available to the world. Which means, kikinahanglan kita sab maging ready to be broken and consumed by others who need us. Ang atong mga serbisyo, ang atong presensya, ang atong talento, kinahanglan kini sa community. O ang ikatulo siguro, we have to let our lives be consumed for the greater glory of God. Mao gini ang atong kinabuhi. The more we give, the more we become truly human. Ang atong example, si Jesus. Dili lamang gihatag ang kalibutan o tanan mga kita nato, kundili gihatag usab ang iyang kaugalingon para kanatong tanan. Blessed Corpus Christi kaninyong tanan. Palihog sa pagtindog.